Wala, wala ba'y pulbo? Muna ka magipanglaban guys. Ganihan dyan, nangamana. Diyan man ni pambukasun. Dili-init ma'am. Kaya dili gaula. Andito naman na itong dito. Hoy. Because very init. Ay nako. Kaya pag hindi kinuspos ni wala ni. Madam. Kaya kuya ay good kinuspos gani. Kuya glabaw eh. Nyawa pa'y suhol, gipakaon rag biskwit. Kaya kapag iglaba guys, tapos gipakaon rag kung kanang supas. Kasi yung gustong ka na. Mga hamburger, muna na ba? Kapuyo kayo maglaba. Ladyo man tas lungsod. Mura po na yung atong dito lungsod. Pahitay nang guys, gipakaon rag kung kanang kuan, kanang utap dayon og kanang kuan, kanang bayan-bayan. Oh. Utap og bayan-bayan. Loon sa ko na dyan lang magipakano ko ng biscuit. Biskwit rin gipakaon. Wala mga Uy, pasalamat mahal na baya yung biscuit. magpalaba, 500 ba yung bayad tapos ipakaon ra kog kanang utap og biskwit. Balik 20 pesos. Nagkatawa man ka. Pasalamat ka na yung biscuit. Piitay noon, hindi na ko manglaboy. Ngano laging waka naganda mong mirinin dahon. Nabasa gud akong bugan og kinuskos diyon wa jud ko pagka naglami. Pati mo rag bayan-bayan og katong utap og katong pula ba buwa-buwa. Ano to be? Singa na to eh. Ano mo kang istorya kung mabutin. Tingala na to ba? Buwa-buwa. Bulkik de bulkik. Oo, dyan mo ka. Paita. Next time di na ko maglaba. Kinasama na si Muang Loob ng dabakag dagan ni pati mo ang biscuit. Biscuit ra. Supas. Ito pa yung sao? Paita no. Salamat ka kay Nay Merinda na biscuit. Yung pasalamat ka kamo gilaba na. Ha. Kaingon ka ha. Ako pa'y magpasalamat da. Miss ka ha. Oh, ugma. Miss ka kay. Ugma nang kapoy pagani ng labandiro pabisbison pa. Balik ka ra na eh. Anyar na kay bugat pa. Biri init-init kaya dahil kay manghipos pa ko sa mga lubid. Lubid ni Mariano. Abis na nasaktan ako. Gipakaon rag biskwit tertidaghan ng gilabhan. Paano na ako? Gipakaon rag bulkik. Paano na tayo? Bulkik ko no. Ah, No, dyan ako. ito kong lungsod ron. Hindi na ka makabike do kay nanas lula. Saban kang lula magpainit-init. Goodbye na imo ang bike. Makabike man ko. Di lang mananghid. A few moments later. Yung kang sige niya ang motoron siya. Karon. Pili po na ng saging. Saging din eh. Gamutin ko din. Kamuti, tapi lang kamuti daw eh. Na may saging ko. Ha? Ano? Luto ko saging. Wala pa saging. Tara ben. Tigulang naman te. Hi guys, madadlaw ni yung tanan. Gikan mi sa merkado kay nagbayad mi sa mga bill sa kananay tubig. Yan nga pit pud mig palit og kanang kwan guys, snack. Palit mi kananay kamutikyo kay dugay na po ko nang kakagamutikyo. Manamalit mi guys. Kamusta namong tanan guys? Salamat kadyo ni yung tanan sa inyong suporta sa mo ang channel. 6K subscribers na mi. Daghan kadyong salamat sa mga bagong ning subscribe, so sa mga viewers, so katong na yung mga silent viewers nga mauwaw mo comment. Daghan kadong salamat ninyong tanan. Kay subscribers nami, daghan kadong salamat ninyong tanan sa firming pagtanaw, pagsuporta ninyo sa amo ang channel. Diya karon guys, mag-snack ta dia. Mag-snack ka rin isa, gano.
Kaya kag pa kuno si Jang ngit-ngit lagi. Naraga mong nilaban nga mga kortina ug habo guys. Anang ki tamile wa pa masakas taas. Ikaw kamuti. Alam mo ka hindi ka kamuti mingkoy? Ha? Mukha hindi ka kamuti? Ang gabi. Ikaw lagi sa kamuti no. Sabi ko muna. Liwat nimo, no kamuti. Karon kay nagtimo naman ka. Naman naman ang imuha, naman naman ang nagpamili ng Oy, habo. kaya nila ba? Pagsaka ng taas. Ako. Kaya mo ikaw, kaya di saka. Diyan. Na guys, kanta guys. Pwede probinsya. Gawin kamuti. Kamuti mo diya. Kamuti mo kamuti. Kamuting kahoy. Wala ko yung kahoy. Lain mo gustong kamuting kahoy kay bulang mo man to. Kani kamuting baging. Ay, baging. Bakit doon? Wala ka na alcohol. May paano alcohol? Laki kamuto na kang mamahuway. Hindi ka pwede nakas kalibutan, pwede na naman nun. Ano ba? Para may panulak. Nabit. Mupalit kag bugno na isa ka bata dihang lapos lang mo. Pemon kuno tag alcohol. Style na mong dukot para mamalit kag panulak ba? Namalit di ko kan guys kapajas nga kabangaan Ikabangaan. na Lami man din siya pautan siya. Ay, Sila ano ka na na so snack data ni Jor guys gakantaon Nganta, naman guys. ni Dari wa mangagda. Nga naman mo amo mangagda ha. kung siya minan wa magda. Ha. Mamo. Pasmin pa waiting ting naglami koy. Apil magkamuti. Lami koy ang kamote koy. Please, may stick ko ng ambak, ma'am. Among min koy. Mumo kayo? Ang siya mga kanon kaon pud si Jack. Anong kamuti? Kamuting baging. O kamuting kahoy. Ang sana. Balo ko niya. Huwag ko nasabtan ng mga istorya Kanang kamuting kahoy balanghoy. Kamuta hoy adyo tugtog. Pilig di ka manuhog. Ang dali lang. Patriling ba? Da. Hindi ka na makaroon. Putusok. Ito ba sige patriling ni type patuhog. Hindi ka rin. Ngakaw ba? Hindi ka rin Ngakaw. Ma'am! Nyawin ka. Dalo. Ano mo yan? Ano yung kagala? Alam mo yan ba kay Ubi? Ayaw! Ubi nga ko ang turon. Ang binuturon. Kamuti, be? Tuyaw niya. Ubi. Ang turon. Thank you sa kuha na mo guys sa officially kuha na tamo ng 6K 6,000 subscribers. Thank you sa pagpatuloy nga panonood. Perming Di ba, pagsubaybay. guys? Perming pagsubaybay sa storya sa among kinabuhi diri sa Jijin Boars Vlog. Salamat tayo guys sa 6,000 namang subscribers. Nag-deliberate meron. Nangaon na rin kamuti. Kaya naka 6,000 na rin. Ikalawa nila. Mula celebration, kamuting, baging. Nakogay palit og lemon ikaw. Kayo, kandisa. Kanang go out si madam. Inalan karong panahon na magtipid. Kay malagas. Gas! Unsay labot sa gas! Unsay labot sa gas! Buwag ram. Kinahanglan karong panahon na ang importante na may palitan. Di ka mo palit na ng mga kinahanglan di ka mamalit na ng mga bagay-bagay nga way Way nungdan. Kay mahal ang Isip na panahon ka. mahal ang sagas. Malagas. Tikal larong panahon na din na kinahanglan mamalit Ayos, og mga way mga hinungdan. Si madam ah. Practical. Guys, practical na rin panahon na guys. Kay mahal ang gas. Ito kay labot sa gas. Kay lisod mangitag. Lisod mangitag sapi. Tapos ipangpalit-palit ras way mga hinungdan. May gani pwede kang gastador. Mugas to sa pagkaon. Kung siya mang klaseng tao. Pagkaon. Kung day mo ang pagkaon di ay. Yan ang mga bagay-bagay nga way mga kwenta, di man na kinahanglan gastusan. Kay sayang na ng kwarta, imo ang gipang hirapag pangita, dahil mo lang igastos-gastos sa way hinungdan. Salamat ko na. Ang asawa, gwapa.
Ang asawa kay gwapa murag chicks pa. Bisa? Chicks guys, ano mulingi pa magka-chicks. Siyempre. Akala ko ba kontento na ka na ano mulingi pa Siyempre, magka-chicks. ikaw raman ta pagtanaw. Di naman ta manguan. Wala man ta mangarap na matuwa. Tanaw. Ay sus. Numutan na pa man jud. Alam mo, di mo tanaw. Buta na din tanaw. Kabutangan na na. Basta dala ko guys. Skip kayo. Muning kapayas na murag kuan guys. Avocado. Sa sijahang kuan kapadas. Da pa isa guys kuan eh. Ta 20 ang kilo. Da kaning duha wara kabot tag isa ka kilo. Wala ra di kabot sa kilo. Samantalang dito sa buhol, amo ra ning pang uhiton. Sayas. Makaon na. Ang itimpla na sa kuan guys suka, Kay- asin, asukal. Hindi sa mix. Para tamis na asin. Kapadyas guys oh. Kapadyas na kamuti. Sarap ng buhay. Taw-taw ra yan, bigay di man, muka, oh. Lumiya naman. Ay so, sa ko kumahal ka di ka mukaon. Di man, muka, oh. Wala, lumiya na ako. Si Dodong, kay di ugag kapadyas. Mukaon pa kagi, magwapo ka. Hang na pa. Bukan ni kanira gani, katulong ni Dodong. Ano kung ipalabihan ng kusag siling arang hanga? Halang din ang siling puti, ma. Hindi man. Ha, mga kawain. Paaka po di mo ngumait. Kung pinakay mo. Hindi man good. Hang. Ang good ididong. Ang hindi magudang. Nanay na ba kapadas guys kay kuan? Tamis. Anong damnong ko sa una sa akong pagka-elementary ba? Hindi siya sa eskwelahan. Tagpiso. Di oy. Na, di kawat ka na suna ka ng puston. Dos. Ka ng puston ba nga, nakakaon-kahon na ba, tas na isagol suka, tapos ang balikan nila kay, sa mo, parang tising ko naman to. Dos. Kasi ka mukha gani ikaw ray batang ignorante, hindi mukha fruta. Ang kapayas ay, Ang kamote, pampautot. Ang kapayas. Kaya Ano na mga nga po, ano na magkahang. ay, na lang. Bisa? Kami Kaya na, hindi mo pa mo naman pis kusa og sili. Pam gud ang sili lagi piso. Ipusa ra man gud. Kay piso. Uli mo ba? Hanggang white mura nagisilaban. Imong bahalang iya kay ang lubot ko naman. di man good kay, pagkuha na og siligi na, di paguli na ko diya, awang ikot-kot. Halang bitaw ba? Kaya ako musaw-saw. Halang lagi. Mura nagisilaban hanggang white. Wait. Film damas tama. Maday. Panganga. Bilat day. Sabi, Sige tagawro to usa, may giwa paniti mo sa. Lami pantay sa usaw, imong mangilabiyag ka hang. Wala namang gudo, ikaw ang gudong sili. Ang kuha. Ngano man anam na taranganga. Imo man ginamnam, ay ginamnam. Nara gudo. Kay namnam pag namnam nga naman din mo agahang. Nakong samsol. Yung may lamin na di saw. Mo kang white. Semua. Kapayas, kamote. Gubat-gutot. Yun. Yun na. Yun ka. Mabaya na yung kapayas. Oh. Ito ba? Iyangan mo na sa pasok.
sumangir ragwang bisa kag gito ragyangan na. Kasi gisa garo yung gisa jadi na ba? Nawa. Ang guys. Ano lagi pagpasumangil? Wala na. Ano pagpasumangil pagka buhangin sa gihangan sa basa. Kasada oy puro na naman pangampanya. Butuhi ko no. Butuhi niya pag bagyo kay mga tagsin. Butuhi ko ninyo. Sa number sa baluta, nya pag bagyo kay mga tag plywood ug sin. Ang tuslot ng balay. Ano talaga? Tapos lagi kaya ko. Gihangan ko na dyan lupot. Doon sa mukhaon. Di lagi kay. Pagkuha na akong sili, nakatla na ako kulubot. Siya. Tapos. Naligo lang ito siya. Samot na ko yung isabunan. Nakawan nila sa bunan. Naligo pinag. Mama gani pag magligo. Tapos lagi siya sa ang mana. Gilis ko grip kaya ang dagta murag nasa grip. Ganun nga pot mas imong lupot ag sili. Di lagi kay. Bit-bit. Nagkuha kong sili agad kung kamutang gikatol. Yung gusto yung lubot, bastos ko. Daily ba? Kanang ako rang giyana ba? Di, nagigyapuno ka. Degar ko pulbo. Ha? Pulbos. Tapos. Para ba itong batangan namang lupot ang puro. Dali. Batangan na itong pulbo yung lubot. Da, kiyat lang naong ni bro. Da. Yun yung sila, be. Sira. Hinala ni mo ng hotdog kaon kay mo nang ipakpakan. Aligbrikado. Ano, nagigihapon mo? Sa? Nagigihapon? Ito yung hapon. Tapos ayaw kung lubot lagi kay kanang murag kuan ba kana bitaw murag gilapian bitaw kuan ipikasin tang imong kamo. Ngano mo pong awit sa imo ang. Dili kay katol. Ugawon mo. Ibaw ka ning awit kag sili? Di ba ko kabalo nga ingana na? Muna kay hilig man mga dawig. Nda taga maglubot. Ay, gaba. Sa pulbos ba ma? Ma. Pulbos ba kay mo? Balon na ko may bulong siya. Ala wala bay pulbo. Malit na mo ka. May pulbo Balik. kay. Di man ko na, makuha na bita kanang punasi o kanang. Wala tay pulbo kay baw ba ka nga di ta mamulbo. Ayun lang wipes mo. Madara di ko rin sa Da. Yung magilit light ang kapayas ha. Tawbogi at lubot na. Sama mo ikaw. Ang lubot na silihan. Sama mo. Ang nangyari eh? Ba't ganyan? Lagi gapon. Ikaw basta. Di ba ka nang drida? Abdos o hang. Hang ka nang drida pita sud. Bakit ako nangyana ganina? Oh. Nagyapon. Go aram na. Da, gipaningot ko kalit. Kay. Tapos lagi. Yun sa lamin mahanga naglubot. Dili mo ikaalay na sa pamatik. Ang gani kadyo ang white, o ang white to nagbusikan. No, magyapon sila. Feel na pa ang white kay urong ningon. Mubaga. Naram na sa hang isa. Diba guys? Basta hang mubaga. Murang ningon nagang white o feel na ho. Imong lubot di na mura pag na ana. Kilid raman sa aping. Aping sa pinitip mo Diki, lain ba sa pamilit sa aping? Aping sa lubot ba? Aping ba? Una diha. Diki, lain atos manggapon siya nga. Kalimaan naman yung kilo. Di sa kanan di nga sili nga abot sa lubot. Nangato lagi ko sa akong lubot lagi pag umano ko pang sili.